Praise the Lord. Dalaygon ang Dios, mga higala, mga igsoon. Welcome sa atong pagpadayon sa pagbasa sa Biblia sa tinulungang Binisaya. Basahon nato kung pagpadayon ang libro sa ikaduhang mga hari, kapitulo 11 hangtod sa kapitulo 15. Salamat sa atong one watcher or one viewer o sa nag-like o kung mahimo pa kay share and comment sa atong live chat sa mga um, sa, sa kung doon na may mga pangutana or mga prayer request o atong dalho na sa atong Ginoo, atong presensya sa atong Ginoo sa mga panalangin sa atong mga pag-ampo at the end of our Bible reading tonight. So, karon alas 11:09 sa gabi din sa Stockton, California. But we're still alive, we're still energetic because we are here in the presence of the Lord through His Word. Praise God. So, before I went online, uh, I already prayed to the Lord nga ang tanan nga makadungog sa pagbasa sa pulong sa Dios, magkadawat og mga panalangin, pinasahi nga mga panalangin og ang Ginoo maghatag og kagawasan sa tanan pinagi sa kamatuoran atong madungog gikan sa pulong sa Dios. Praise God. Hallelujah, Jesus. So, padayon ta sa pagbasa dinhi sa libro sa mga hari, kapitulo 11. Okay, so nag-ingon dinhi. Okay, ang gamay. Okay. So nag-ingon dinhi karon sa nakita ni Atalia, ang inahan ni Otsuzias nga iyang anak nga lalaki namatay, siya mibangon ug gilaglag niya ang tanang kaliwatan nga harianon. Apan si Josaba, ang anak nga babae sa hari nga si Joram, igsoon ni Otsuzias, mikuha kang Joas, ang anak nga lalaki ni Otsuzias, ug gikawat siya gikan sa mga anak sa hari nga gipamatay. Siya ug ang iyang iwa ug gibutang siya sa sulod alang sa higdaan ug gitipigan siya gikan kang Atalia mao nga wala siya mapatay. Ug siya diha uban kaniya nga gitipigan sulod sa balay ni Jehova sa 6 ka tuig, ug si Atalia naghari sa yuta. Ug sa ika-7 ka tuig ni Joiada, nagpaadto ug gidala ang mga kapitan sa tinagatos sa mga magpapatay ug sa magbalantay ug gidala sila ngadto sa balay ni Jehova. Ug sila naghimo usa ka pakigsaad uban kanila ug nanumpa kanila didto sa balay ni Jehova ug mipakita kanila sa anak nga lalaki sa hari. Ug siya nagsugo kanila nga nagaingon, kini ang butang nga buhaton ninyo. Usa sa ikatulo ka bahin kaninyo nga mahianhis sa adlaw nga ipapahulay, mahimong mga magbalantay sa balay sa hari. Ug ang ikatulo ka bahin adto sa ganghaan sa sur ug ang usa ka ikatulo ka bahin sa ganghaan luyo sa magbalantay. Busa kamo magtuman sa pagbantay sa balay ug mahimo nga usa ka kaulangan. Ug ang duha ka panon kaninyo bisan ang tanan nga mangadto sa balay nga igpapahulay, magabantay sa balay ni Jehova libot sa hari. Ug maglibot kamo sa hari, ang tagsa-tagsa ka tawo may mga hinagiban sa iyang kamot ug kadtong mosulod sa mga talay, ipapatay siya. Ug mag-uban kamo sa hari sa diha nga siya mugula ug sa diha nga siya mosulod.
Ug ang mga kapitan sa tinagatos naghimo sumala sa tanan nga gisugo ni Joyada ang saserdote ug gidala sa tagsa kanila ang iyang mga tawo kadtong nanganha sulod sa adlaw nga igpapahulay uban ni adtong manggula sulod sa adlaw nga igpapahulay ug nanganha kang Joyada ang saserdote. Ug ang saserdote naghatag ngadto sa mga kapitan, sa mga tinagatos, sa mga bangkaw ug sa mga taming nga kang David kanhi kay didto sa balay ni Jehova. Ug ang mga magbalantay na nagtindog ang tagsa-tagsa ka tawo uban ang iyang mga hinagiban sa iyang kamot sukad sa tuo nga kilid sa balay ngadto sa wala ubay sa halaran ug sa balay sa paglibot duol sa hari. Unya iyang gidala ang anak nga lalaki sa hari ug gibutang sa ibabaw kaniya ang purong-purong ug gihatagan siya sa pagpamatuod. Ug ilang gihimo siya nga hari ug gidihugan siya ug gipakpak nila ang ilang mga kamot ug nanag-ingon, "Mabuhi ang hari!" Ug sa pagkadungog ni Atalia sa kasaba sa magbalantay ug sa katawhan, siya miadto ngadto sa katawhan sa balay ni Jehova ug siya mitan-aw ug ania karon ang hari nagtindog tupad sa haligi sumala sa nabatasan ug ang mga kapitan ug ang mga trompeta tupad sa hari ug ang tibuok katawhan sa yuta nagkalipay ug na nagpatunog sa mga trompeta. Unya gigisi ni Atalia ang iyang mga sapot ug misinggit, "Luib, luib!" Ug gisugo ni Joeada ang mga saserdote ang mga kapitan sa tinagatos nga gisaligan sa panon ug miingon kanila, ipataliwala siya gikan sa mga palay ug siya nga magasunod kaniya imong pagatigbason sa pinuti kay ang saserdote miingon ayaw siya pag ipapatay sulod sa balay ni Jehova. Busa ilang giiwayan busa ilang giiwayan siya ug siya miagi duol sa alagianan sa mga kabayo ngadto sa balay sa hari ug didto siya gipatay. Ug si Joe-ada naghimo sa usa ka pakigsaad sa taliwala ni Jehova ug sa hari ug sa katawhan nga sila mahimong katawhan ni Jehova sa taliwala usab sa hari ug sa katawhan. Ug ang tibuok katawhan sa yuta nangadto sa balay ni Baal ug gigun-ob kini. Ipanggun-ob ang iyang mga halaran ug iyang mga larawan nga nangadugmok gayod ug gipatay si Matan ang saserdote ni Baal sa atubangan sa mga halaran ug may mga punuan nga gitudlo sa saserdote sa balay ni Jehova ug iyang gidala ang mga kapitan sa mga tinagatos ug ang mga magpapatay ang mga magbalantay ug ang tibuok katawhan sa yuta ug ilang gidala ang hari gikan sa balay ni Jehova ug didto moagi sa ganghaan ang magbalantay ngadto sa balay sa hari ug siya milingkod sa trono sa mga hari. Busa ang tibuok katawhan sa yuta na nagkalipay ug ang syudad malinaw ug si Atalia ilang gipatay sa pinuti didto sa balay sa hari. Si Joas 7 ka tuig ang panuigon sa pagsulod niya sa paghari. Kapitulo 12. Sa ika-7 ka tuig ni Jehu, nagsugod sa paghari si Joas. Ug siya naghari sa kap-atan ka tuig sa Jerusalem ug ang ngalan sa iyang inahan mao si Sibiya sa Beerseba. Ug si Joas naghimo sa matarong sa mga mata ni Jehova sa tanan sa iyang mga adlaw diin si Joiada ang saserdote nagmatuto kaniya. Apan ang manghatag-as nga dapit wala makuha. Ang katawhan na naghalad pagayod ug na nagsunog sa insiyenso sa mga hatag-as nga mga dapit. Ug si Joas miingon sa mga saserdote, ang tanang salapi sa gibalaan nga mga butang nga gidala ngadto sa balay ni Jehova sa madawat nga salapi, ang salapi sa mga tawo nga kanila ang tagsa-tagsa ka tawo gipabayad ug ang tanang salapi nga paghatad-on ngadto sa balay ni Jehova ni bisan kinsang tawo sa kaugalingong pagbuot. Ang mga saserdote maoy padad-an ni ana ngadto kanila ang tagsa-tagsa ka tawo gikan sa iyang kaila ug ilang pagaayohon ang mga nangatumpag sa balay bisan diin hikaplagi ang nangatumpag
Ug mao kadto nga sa kakaluhaan og tulo ka tuig sa paghari ni Joas, ang mga saserdote wala mag-ayo sa mga nangatumpag sa balay. Unya ang mga hari. Unya ang hari nga si Joas nagpatawag kang Joiada ang saserdote o sa ubang mga saserdote ug miingon kanila, nganong wala kamo mag-ayo sa mga nangatumpag sa balay? Busa karon ayaw na pagkuha og salapi sa inyong mga kaila, kundili ihatag hinuon kana alang sa nangatumpag sa balay. Ug ang mga saserdote miuyon nga dili na sila mokuha sa salapi gikan sa katawhan bisan sa pag-ayo sa nangatumpag sa balay. Apan ang saserdote nga si Joiada mikuha og usa ka kahon ug gilungagan ang taklob niini ug gibutang kini tupad sa halaran sa tuo nga kiliran niadtong mosulod ngadto sa balay ni Jehova. Ug ang mga saserdote nga nagbantay sa pultahan nagbutang didto sa sulod og salapi nga nadala ngadto sa balay ni Jehova. Ug mao kadto sa pagkakita nila nga may daghang salapi sa kahon nga ang kalihim sa hari ug ang labang saserdote ming-anha ug ilang gibutang sa mga sako ug giihap ang salapi nga nakita didto sa balay ni Jehova. Ug ilang gihatag ang salapi nga natimbang sa mga kamot nila nga naghimo sa pagbuhat nga nagbantay sa pagbuhat sa balay ni Jehova ug ilang gibayad kini sa mga panday ug sa mga magtukod nga nagbantay sa buhat sa balay ni Jehova ug sa mga magtalabiki ug sa mga nagasapsap sa bato ug tungod sa pagpalit sa kahoy ug tiniltilan nga bato aron sa pag-ayo sa mga nangatumpag sa balay ni Jehova ug alang sa tanang gipahamutang sa balay aron sa pag-ayo niini. Apan walay gibuhat alang sa balay ni Jehova nga mga kopa nga salapi, mga igpapalong, mga palanggana, mga trompeta, bisan unsang mga sudlanan nga bulawan kon mga sudlanan nga salapi gikan sa salapi nga gidala ngadto sa balay ni Jehova. Ug ilang gihatag kini kanila nga naghimo sa mga buluhaton ug uban ni ana giayo ang balay ni Jehova. Labot pa ni ana sila wala magbuhat og handumanan nga salapi sa mga tawo, diin ihatag kanila sa ilang kamot ang maong salapi aron ihatag sa naghimo sa buluhaton kay sila nagmatinumanon. Ang salapi alang sa mga halad tungod sa paglapas ug ang salapi alang sa mga halad tungod sa sala wala pagdad-a ngadto sa balay ni Jehova kadto iya sa saserdote. Unya si Hazael ang hari sa Syria mitungas ug nakig-away batok sa Gath ug giagaw kadto ug si Hazael mipadulong aron sa pagtungas ngadto sa Jerusalem. Ug si Joas ang hari sa Huda mikuha sa tanang gibalaan nga mga butang nga gipahinungod ni Josaphat ug ni Joram ug ni Ochozias nga iyang mga amahan, mga hari sa Huda ug ang iyang kaugalingong gipakabalaan nga mga butang ug ang tanan nga mga bulawan nga nakaplagan diha sa mga bahandi sa balay ni Jehova ug sa balay sa hari ug gipadala kini ngadto kang Hazael nga hari sa Syria ug siya mipahawa gikan sa Jerusalem. Karon ang nahibilin nga mga buhat ni Joas ug ang tanan nga iyang gihimo wala ba sila mahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Huda? Ang iyang mga halad ming-alsa ug naghimo sa usa ka pagluib ug gipatay si Joas sa balay ni Milo sa alagianan nga nagalugso ngadto sa Sila. Kay si Josakar ang anak nga lalaki ni Simaat o si Josabad nga anak nga lalaki ni Somer nga iyang mga alagad nagsamad kaniya ug siya namatay ug ilang gilubong siya uban sa iyang mga amahan sa siyudad ni David ug si Amasias nga iyang anak naghari ilis kaniya. Kapitulo 13.
Pitulo 13, nag-ingon din niya. Sa ikakaluhaan og tulo ka tuig ni Joas, ang anak nga lalaki ni Uzzias, hari sa Huda. Si Joakas, ang anak nga lalaki ni Jehu, nagsugod sa paghari sa Israel didto sa Samaria ug naghari sa napulo og pito ka tuig. Ug siya naghimo sa daotan sa mga mata ni Jehova ug misunod sa mga sala ni Jeroboam, ang anak nga lalaki ni Nabat. Diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala, sila wala mulag niini. Ug ang kasuko ni Jehova misilaob batok sa Israel ug iyang gitugyan sila ngadto sa kamot ni Hazael nga hari sa Syria ug ngadto sa kamot ni Ben-Adad ang anak nga lalaki ni Hazael sa kanunay. Ug si Joakas nagpakiluoy kang Jehova ug si Jehova namati kaniya kay nakita niya ang paglupig kang Israel. Giunsa sila sa paglupig sa hari sa Syria. Ug gihatagan ni Jehova ang Israel og usa ka manluluwas, busa sila nakagawas gikan sa kamot sa mga Syrianhon. Ug ang mga anak sa Israel na nagpuyo sa ilang mga balong-balong sama sa unang panahon. Bisan pa ni ana, sila wala bumulag sa mga sala sa balay ni Jeroboam diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala apan nagpadayon niini. Ug dito nahibilin ang Asherah usab sa Samaria. Kay siya walay gibilin kang Joakas sa katawhan gawas sa kalim-an nga mga magkakabayo ug napulo ka karo ug napulo ka libo nga mga sundalo nga maglalakat kay sila gilaglag sa hari sa Syria ug gihimo sila sama sa abog sa paggiok. Ug ang nahabilin sa mga buhat ni Joakas ug ang tanan nga iyang gihimo ug ang iyang gahom wala pa sila mahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel. Ug si Joakas natulog uban sa iyang mga amahan ug ilang gilubong siya sa Samaria. Ug si Joas nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Sa ikakatluan og pito ka tuig ni Joas nga hari sa Huda, nagsugod si Joas ang anak nga lalaki ni Joachaz sa paghari sa Israel didto sa Samaria ug naghari sa napulog unom ka tuig. Para na sila ngalan Joas sa Huda, Joas sa Israel. Ug gibuhat niya ang daotan sa mga mata ni Jehova ug siya wala mobulag sa tanang mga sala ni Jeroboam ang anak nga lalaki ni Nabat diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala apan siya naglakat ni ana. Karon ang habilin nga mga buhat ni Joas ug ang tanan nga iyang gihimo ug ang iyang gahom nga iyang giaway batok kang Amasias ang hari sa Huda. Wala ba sila may sulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Ug si Joas natulog uban sa iyang mga amahan ug si Jeroboam milingkod sa trono ug si Joas kilubong sa Samaria uban sa mga hari sa Israel. Karon si Eliseo nasakit sa sakit nga iyang gikamatyan. Praise the Lord. Ug si Joas ang hari sa Israel miadto kaniya ug mihilak tungod kaniya ug miingon, amahan ko ang mga karo sa Israel ug ang mga sundalo nga magkakabayo niini. Ug si Eliseo miingon kaniya, kuhai sa pana ug sa mga udyong. Ug gikuhaan siya sa pana ug sa mga udyong. Ug siya miingon sa hari sa Israel, ibutang ang imong kamot sa pana ug iyang gibutang ang iyang kamot ni ana ug gibutang ni Eliseo ang iyang mga kamot sa ibabaw sa kamot sa hari. Praise the Lord. Ug siya miingon, buksi ang tambuanan dapit sa silangan ug iyang gibuksan. Unya si Eliseo miingon, pumana ka. Ug siya mipana ug siya miingon, ang udyong sa kadaugan ni Jehova ug udyong sa kadaugan gikan sa Syria kay ikaw nagalutos sa mga Syrianhon sa Afik hantod nga imong mga ut-ot sila. Ug siya miingon, kuha ang mga udyong ug iyang gikuha sila ug siya miingon sa hari sa Israel, ibunal sa yuta ug siya mibunal sa nakatulo ug mihunong. Ug ang tao sa Dios naligot-got kaniya ug miingon,
Agad paunta nga ikaw nagbunal sa makalima kon makaunom kasi ingon ni ana ikaw makadaog unta sa Syria hangtod nga imong maut-ot kini. Apan ikaw makadaog sa Syria sa makatulo lamang. Ug si Eliseo namatay ug ilang gilubong siya. Karon ang mga panon sa mga Moabnon mingsulong sa yuta sa umalabot nga tuig. Ug nahitabo sa naglubong pa sila sa usa ka tawo nga ania karon sila nakakita sa usa ka panon ug ilang gilunod ang tawo sa lubnganan ni Eliseo ug sa diha nga ang tawo midapat sa bukog ni Eliseo siya nabuhi ug mitindog. Ug si Hazael ang hari sa Syria nagdaog-daog sa Israel sa tanang mga adlaw ni Joakas. Apan si Jehova nagmalulot kanila ug may kaluoy kanila ug may pagtahod kanila tungod sa iyang pakigsaad uban kang Abraham, Isaak ug kang Jacob ug wala maglaglag kanila bisan sa iyang atubangan sila wala pa isalikway niya. Ug si Hazael hari sa Syria namatay ug si Ben-Hadad nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Ug gikuha pag-usab ni Joas ang anak nga lalaki ni Joakas gikan sa kamot ni Ben-Hadad ang anak ni Hazael ang mga syudad nga iyang naagaw gikan sa kamot ni Joakas nga iyang amahan pinaagi sa gubat. Nakatulo nga siya gidaog ni Joas ug nabawi ang mga syudad sa Israel. Kapitulo 14. Sa ikaduhang tuig ni Joas, ang anak na lalaki ni Joakas nga hari sa Israel, nagsugod si Amasias, ang anak na lalaki ni Joas, sa paghari sa Huda. Siya may kaluhaan og 5 ang panuigon sa pagsugod niya sa paghari, ug siya naghari kaluhaan og 9 ka tuig sa Jerusalem, ug ang ngalan sa iyang inahan mao si Joadan, taga Jerusalem. Ug iyang gihimo ang matarong sa mga mata ni Jehova apan dili sama kang David nga iyang amahan. Siya naghimo sumala sa gihimo sa iyang amahan nga si Joas. Apan ang hatag-as nga mga dapit wala kuhaa. Ang katawhan na naghalad pa ug na nagsunog sa insyenso sa mga hatag-as nga dapit ug nahitabo sa diha nga ang gingharian na lig-on diha sa iyang kamot nga iyang gipamatay ang iyang mga alagad nga mingpatay sa hari nga iyang amahan. Apan ang mga anak sa mamumuno wala niya patya sumala sa nahisulat sa basahon sa kasuguan ni Moises ingon sa gisugo ni Jehova nga nagaingon ang amahan dili pagapatyon tungod sa mga anak ni ang mga anak pagapatyon tungod sa mga amahan. Apan ang tagsa-tagsa ka tawo mamatay tungod sa iyang kaugalingong sala. Napulo ka libo ang iyang gipamatay sa Edom sa walog sa asin ug giilog ang Sela pinaagi sa paggubat ug gitawag ang ngalan ni ana nga Jokteel hangtod niining adlaw. Unya si Amasias nagpadala sa mga sulugoon ngadto kang Joas ang anak na lalaki ni Joakas nga anak na lalaki ni Jehu hari sa Israel nga nagaingon umari ka magtan-away kita sa naong ug naong. Ug si Joas ang hari sa Israel nagpaadto kang Amasias nga hari sa Huda nga nagaingon ang tunok nga didto sa Libano gipadala ngadto sa Cedro nga didto sa Libano nga nagaingon ipaasawa ang imong anak nga babaye sa akong anak nga lalaki ug didto'y miagi nga usa ka ihalas nga mananap nga didto sa Libano ug gitumban ang tunok sa pagkatinuod gidaog mo gayud ang Edom ug ikaw gibayaw sa imong kasing-kasing paghimaya niini og pagpuyo sa balay kay nganong manghilabot ikaw alang sa imong kadaot aron ikaw mapukan bisan ikaw ug ang Huda uban kanimo. Apan si Amasias wala mamati busa si Joas ang hari sa Israel mitungas ug siya ug si Amasias hari sa Huda na nagtinan-away sa naong ug naong dito sa Bet Semes nga sakop sa Huda. Ug ang Huda gidaog sa atubangan sa Israel ug ang tagsa-tagsa ka tawo mikalagiw ngadto sa iyang balong-balong. Ug gikuha ni Joas nga hari sa Israel si Amasias nga hari sa Huda ang anak nga lalaki ni Joas ang anak nga lalaki ni Uzzias didto sa Bet-Semes ug miadto sa Jerusalem ug gigunob ang kuta sa Jerusalem sukad sa ganghaan sa Ephraim ngadto sa likuanan nga ganghaan
upat ka gatos ka maniko. Ug iyang gikuha ang tanang bulawan ug salapi ug ang tanan nga mga sudlanan nga nakaplagan sulod sa balay ni Jehova ug diha sa mga bahandi sa balay sa hari ug ang mga tawo nga gihimong pasalig ug mibalik ngadto sa Samaria. Karon ang nahibilin nga mga buhat ni Joas nga iyang gihimo ug ang iyang gahom ug giunsa niya sa pagpakig-away batok ka ang Masiyas nga hari sa Huda. Wala ba sila mahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Ug si Joas natulog uban sa iyang amahan ug gilubong siya sa Samaria uban sa mga hari sa Israel. Ug si Jeroboam nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Ug si Amasihas ang anak nga lalaki ni Joas nga hari sa Huda nagpuyo sa tapos ang kamatayon ni Joas ang anak nga lalaki ni Joakas nga hari sa Israel sa 15 ka tuig. Karon ang nahabilin nga mga buhat ni Amasias, wala ba sila may sulat sa mga basahon sa kronikas sa mga hari sa Huda? Ug sila naghimog usa ka paglipot batok kaniya sa Jerusalem ug siya mikalagi ngadto sa Lakis apan ilang gipaagpas siya ngadto sa Lakis ug gipatay siya didto. Ug siya gitungtong nila sa mga kabayo ug siya gilubong sa Jerusalem uban sa iyang mga amahan sa siyudad ni David. Ug gikuha sa tibuok katawhan sa Huda si Azarias nga napulo ug 6 ka tuig ang panuigon ug himo siya nga hari sa gingharian ili sa iyang amhan nga si Amazias. Ug gitukod ang ila ug giuli kini sa Huda sa tapos nga ang hari natulog uban sa iyang mga amahan. Sa ikanapulo ug 5 ka tuig ni Amazias, ang anak nga lalaki ni Joas ang hari sa Huda. Si Jeroboam, ang anak nga lalaki ni Joas nga hari sa Israel, nagsugod sa paghari sa Samaria ug naghari sa kap-atan og 1 ka tuig. Ug gibuhat niya ang dautan sa mga mata ni Jehova. Siya wala mobulag sa tanang sala ni Jeroboam, ang anak nga lalaki ni Nabat, diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala. Iyang giuli ang utlanan sa Israel sukad sa pagsulod mo sa Amat ngadto sa dagat sa Araba sumala sa pulong ni Jehova ang Dios sa Israel nga iyang gipamulong pinaagi sa iyang alagad nga si Jonas ang anak nga lalaki ni Amitay ang manalagna nga didto sa Gath-Hefer. Kay nakita ni Jehova ang kasakit sa Israel kay kadto mapait sa hilabihan kay walay natakpan ni nahibilin sa gawas walay bisan kinsa nga magtatabang sa Israel. Ug si Jehova wala moingon nga iyang papason ang ngalan sa Israel ilalom sa langit apan iyang giluwas sila pinaagi sa kamot ni Jeroboam ang anak nga lalaki ni Joas. Karon ang nahabilin nga buhat ni Jeroboam ug ang tanan nga iyang gihimo ug ang iyang gahom giunsa niya pagpakigubat ug giunsa niya pagbawi ang Damasco ug ang Amat nga nahisakop sa Huda alang sa Israel. Wala ba sila may sulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Ug si Jeroboam natulog uban sa iyang mga amahan bisan pa uban sa mga hari sa Israel ug si Zacarias nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Kapitulo 15. Sa ikakaluhaan ug 7 ka tuig ni Jeroboam hari sa Israel, nagsugod si Azarias anak nga lalaki ni Amazias nga hari sa Huda sa paghari. Napulo og 6 ang iyang panuigon sa pagsugod niya sa paghari ug siya naghari sa kalim-an og 2 ka tuig sa Jerusalem. Ug ang ngalan sa iyang inahan mao si Jecoliah sa Jerusalem. Ug gibuhat niya ang matarong sa mga mata ni Jehova sumala sa tanan nga gihimo sa iyang amahan nga si Amasias. Apan ang mga hatagas nga dapit wala kuhaa. Ang katawhan sa kanunay naghalad og nagsunog sa insyenso sa mga hatagas nga dapit. Ug gisilutan ni Jehova ang hari mao nga siya nahimong usa ka sanlahon ngadto sa adlaw sa iyang kamatayon ug mipuyo sa linain nga balay ug si Jotham ang anak nga lalaki sa hari maoy diha sa sulod sa balay nahimong maghuhukom sa katawhan sa yuta.
Karon ang nahibilin sa mga buhat ni Azarias ang ugang tanan nga iyang gihimo, wala ba sila may sulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Huda? Ug si Azarias natulog uban sa iyang mga amahan, ug ilang gilubong siya uban sa iyang mga amahan sa siyudad ni David, ug si Jotam nga iyang anak na lalaki naghari ilis kaniya. Sa ikakatloan ug walo ka tuig ni Azarias nga hari sa Huda, si Zacarias ang anak na lalaki ni Jeroboam naghari sa Israel sa Samaria sa unom ka bulan. Ug gibuhat niya ang daotan sa mga mata ni Jehova ingon sa gibuhat sa iyang amahan. Siya wala mobiya sa mga sala ni Jeroboam ang anak na lalaki ni Nabat diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala. Ug si Salom ang anak nga lalaki ni Jabes nagluib bato kaniya ug gisamaran siya sa atubangan sa katawhan ug gipatay siya ug mihari ilis kaniya. Karon ang uban nga buhat ni Zacarias ania karon sila nahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel. Kini mao ang pulong ni Jehova nga iyang gipamulong kang Jehu nga nagaingon, ang imong anak nga lalaki ngadto sa kaupat ka kaliwat magalingkod sa trono sa Israel ug busa kini nahitabo. Si Salom, ang anak nga lalaki ni Jabes, nagsugod sa paghari sa ikakatluan ug siyam ka tuig ni Uzzias nga hari sa Huda, ug siya naghari sulod sa usa ka bulan sa Samaria. Ug si Menahem, ang anak nga lalaki ni Gadi, mitungas gikan sa Tirsa ug miadto sa Samaria ug gisamaran si Salom, ang anak nga lalaki ni Jabes, didto sa Samaria ug gipatay siya ug mihari ilis kaniya. Karon ang uban sa mga buhat ni Salom ug ang pagluib nga iyang gihimo, ania karon siya nahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel. Unya gisamara ni Menahem si Tipsa ug ang tanan nga didto sa sulod ug ang mga utlanan niini sukad sa Tirsa tungod kay sila wala molukab sa pultahan kaniya. Mao nga gilumpag kini ug ang tanan nga mga babaye didto nga mga mabdos iyang gipamikas. Oh my goodness. Sa ikakatluan og siyam ka tuig ni Azarias ang hari sa Huda, nagsugod si Menahem ang anak nga lalaki ni Gadi sa paghari sa Israel ug naghari sulod sa napulo ka tuig sa Samaria. Ug iyang gihimo ang daotan sa mga mata ni Jehova sa tanan niyang mga adlaw siya wala mobiya sa mga sala ni Jeroboam ang anak nga lalaki ni Nabat diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala. Didto may miabot batok sa yuta si Pul ang hari sa Assyria ug gihatagan ni Menahem si Pul sa usa ka libo ka talento nga salapi aron ang iyang kamot igauban niya sa paglig-on sa gingharian sa iyang kamot. Ug gipangayo ni Menahem ang salapi sa Israel bisan pa sa tanan nga dagkong tawo nga adunahan sa tag sa katawo tagkalim-an ka siklo nga salapi aron ihatag sa hari sa Assyria. Busa ang hari sa Assyria mipauli ug wala mo pabilin dito sa yuta. Karon ang nahibilin nga mga buhat ni Menahem ug ang tanan nga iyang gihimo, wala ba sila mahasulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel? Ug si Menahem natulog uban sa iyang mga amahan, ug si Pekaiah nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Sa ikakalim-an nga tuig ni Azarias ang hari sa Huda, si Pekaiah ang anak nga lalaki ni Menahem nagsugod sa paghari sa Israel sa Samaria ug naghari sa duha ka tuig. Ug iyang gibuhat ang daotan sa mga mata ni Jehova. Siya wala mobiya gikan sa mga sala ni Jeroboam ang anak nga lalaki ni Nabat diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala. Ug si Peka ang anak nga lalaki ni Remalias nga iyang kapitan nagluib batok kaniya ug gisamaran siya dito sa Samaria sa hawanan sa balay sa hari uban ni Argob ug ni Arip ug uban kaniya dihay kalim-an ka tawo nga galaadnon ug iyang gipatay siya ug naghari ilis kaniya. Karon ang nahibilin nga mga buhat ni Pekaiah ug ang tanan nga iyang gibuhat ania karon sila nahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel. Sa ikakalim-an og duha ka tuig ni Azarias nga hari sa Huda, si Peka ang anak nga lalaki ni Remalias
Nagsugod sa paghari sa Israel sa Samaria ug naghari sulod sa kaluhaan ka tuig. Ug iyang gibuhat ang daotan sa mga mata ni Jehovah, siya wala mo biya sa mga sala ni Jeroboam, ang anak nga lalaki ni Nabat, diin gihimo niya ang Israel sa pagpakasala. Sa mga adlaw ni Peka nga hari sa Israel, miabot si Tiglath-Pileser, hari sa Assyria, ug gikuha ang Ahion ug ang Abel Beth Maaka ug ang Hanoa ug ang Kades ug ang Asor ug ang Galaad ug ang Galilea, ang tibuok yuta sa Neftali, ug iyang gidala sila nga binihag ngadto sa Assyria. Ug si Osias, ang anak nga lalaki ni Ela, naghimog usa ka pagluib batok ang Peka, ang anak nga lalaki ni Remalias, ug gisamaran siya ug gipatay siya ug naghari ilis kaniya sa ikakaluhaan ka tuig ni Jotham, ang anak nga lalaki ni Uzias. Karon ang nahibilin nga mga buhat ni Peka ug ang tanan nga iyang gihimo, ani karon sila nahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Israel. Sa ikaduha ka tuig ni Peka, anak nga lalaki ni Remalias, hari sa Israel, nagsugod si Jotham, ang anak nga lalaki ni Uzias, sa paghari sa Huda. Kaluhaan og 5 ka tuig ang iyang panuigon sa pagsugod niya sa paghari. Ug siya naghari og napulo og 6 ka tuig sa Jerusalem ug ang ngalan sa iyang inahan mao si Jerusa, ang anak nga babaye ni Sadok. Ug gibuhat niya ang matarong sa mga mata ni Jehovah. Iyang gihimo sumala sa tanang gihimo sa iyang amahan nga si Uzias. Apan ang hatag-as nga mga dapit wala kuhaa. Ang katawhan kanunay naghalad ug nagsunog sa insyenso didto sa mga hatag-as nga dapit. Iyang gitukod ang kinatas ang ganghaan sa balay ni Jehovah. Karon ang nahabilin nga mga buhat ni Jotham ug ang tanan nga iyang gihimo, wala ba sila mahisulat sa basahon sa mga kronikas sa mga hari sa Huda? Niadtong mga adlaw si Jehovah nagsugod sa pagpaadto batok sa Huda kang Resin, ang hari sa Syria, ug kang Peka, ang anak nga lalaki ni Remalias. Ug si Jotham natulog uban sa iyang mga amahan, ug gilubong uban sa iyang mga amahan didto sa siyudad ni David nga iyang amahan. Ug si Akas nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Praise the Lord. So mo na mga igsuon um ang testimony o ang pagpamatuod sa Dios sa mga kaagi sa mga hari sa Israel, hari sa Huda, nga ang mga hari, dunay mga hari nga nagsunod nagbuhat og matarong sa mata ni Jehovah, pero dili wala nila kumpletuha ang angay nilang buhaton tungod kay um, ang gihimo ni Jeroboam nga mga hatag-as nga dapit nga dito sila maghalad sa mga insyenso sa Dios nga wala na ilhi sa mga Israelinhon bisan sa mga patriarka sa mga propeta dito sila nang gihalad busa permi gi mention sa pulong sa Dios nga kung ba pa mga igsoon dunay reservation muna nga kung kita magngalagad sa Dios walaon nato i-surrender nato tanan ang atong reservation aron makaalagad ta sa Ginoo sa tinuoray nga kompleto mga igsoon sa tubangan sa Dios we become perfect tungod kay kita nagmatinumanon sa iyang mga pulong sama ni Haring David nga kung ba pa mga igsoon kung badlongon sa Dios maminaw dili kay magsupak-supak magsurang-surang sa pulong sa Dios maminaw ta kay mo nang di, uh, pagkakaiba or mao na ang diferensya sa mga itawag sa Ginoo nga dunay perfect heart. Kaya ang mga tao nga dunay perfect heart, kung sila mapakyas o badlongon sila sa Dios,
maminaw sila ug mosunod sa pulong sa Dios. Pero ang mga tao nga walay perfect heart sa tubangan sa Dios, kung badlungon sa Dios, magsunod sila pero naay mga butang nga dili nila sundon. So mo na mga igsoon nga mahimong taming or mahimong kung ba pa loophole nga mo nang mahimong mitsa nga ang kaaway o ang curse sa kasala dili mawala sa atong kinabuhi o sa atong pamilya tungod kay naatay gibilin nga mga butang nga dili nga wala nato i-surrender sa Dios. So mo na mga igsoon ang atong lesson nga dili ta mag-reserve sa mga butang nga dili or wala kahimot isa Dios sa atong mga kinabuhi. Atong i-surrender mga igsoon pinagi sa atong mga pag-ampo sa atong mga pagpangaliya sa Dios nga atong ibungat sa atong mga baba na gyud ang Ginoo kung unsay atong desire. Kay bisan nahibalo sa Ginoo sa kung unsa nasa atong kasing-kasing ang gusto sa Ginoo nga atong bungaton, atong ibungat aron may igsoon mahibalo mahibalo sa si Satanas nga kaaway nga atong gipili ang Dios. Una ay gahom ang spoken word tungod tungod mga igsoon kay di ba sa pagbuhat sa Ginoo sa mga butang iyang gibuhat pinaagi sa pulong. So importante nga kita gamito nato ang pulong aron nga atong isaysay ipahibalo atong express atong i-proclaim pinagi sa pulong kung unsay atong mga choices mga butang nga desire nato mga butang nga naa sa atong Ginoo sa Kristo. Praise God. So mag-ampo ta mga igsoon ug atong i-surrender ang atong mga kaugalingon ug pilion nato ang Dios dalaygon nga amahan. Hallelujah. Daghang salamat sa imong mga pulong. Daghang salamat Ginoo sa pagpa sabot mo po, pagpasabot mo Ginoo. Hallelujah. Amahan nga balaan sa imong mga pulong sa imong um, perfect will, Lord. Imong kasing-kasing sa imong na sa imong hunahuna, Ginoo. Lord, hallelujah, padayon namo Ginoo nga surrender ang kinatibuk-an Ginoo sa among mga sulod sa among mga kasing-kasing sa among mga hunahuna ang among free will, Lord, nga imong gihatag kanamo, God. Lord, hallelujah, surrender namo kanimo, Lord, tungod kay ang gusto namo Ginoo nga buhaton kung unsang imong perfect will, God, hallelujah. We choose, Lord, your perfect will, Lord. Mao na Ginoo ang gusto namo ikinabuhi Ginoo ang imong plano perfect nga plano Ginoo ang imong mga gustong Ginoo nga nasa imong kasing-kasing nga gusto nimo nga among ikinabuhi gusto nimo Ginoo nga among pagabuhaton gusto nimo Ginoo nga may among nasa kasing-kasing sa among hunahuna Lord mga mahitabo Ginoo ang imong plano sa among kinabuhi Lord without reservation, God. Hallelujah. And God, hallelujah, we reject, refuse all the works of the enemies, the things, God, that are against your perfect will in our lives. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, and we rebuke, God, all the works of the enemy against us. For your glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. Nang salamat mga igsoon sa pagpaminaw, pakigiusa sa um, pinaagi sa pagpaminaw, pag-review, taning na episode sa pagbasa sa pulong sa Dios, din hilang sa Connect to God through His Word, which live on YouTube, o atong i-share sa atong Facebook um, feed, Facebook group, o sa Messenger. So, God bless us all in many special ways for God's glory, honor, and praise. Amen and amen. God bless until our next Bible reading here in